Yo, what's up guys? It's me, Calvin Roy Baga. Yo, what's up guys? So karon update lang sa mga panghitabo sa akong life karon. So karon second term na sa first sem. And actually na ako'y bad news sa katong akong first term. Like najud ko dako nga bad news. Wala ko naka-vlog o pila ka adlaw because nawala ako sa mood mag-vlog tungod sa ako ang nakuha nga grade sa ako ang isa ka subject, which is DOS. So sa mga wala kabalo na ay bagong grading system ang mga freshmen sa university nga ako ang gi-eskwelahan, and I don't know if sa tanan ni siya nga eskwelahan na applicable, but sa amua ngani na ang grading system. So ang 96 to 100 is 4, diba? Sa una, ingana 1.3, 1.5, ingana, diba? Pero karon sa freshman, 96 to 100. Kung 96 to 100 yung grade, so naakay 4 na grado. Pag naakay 90 to 95 na grade, 3.5. 85 to 89 is 3.0. 80 to 84 is 2.5. And 75 to 79 is 2.0. And 75 pababa is 1. Which is ang 1 na karon ang bagong fail. So, dili man sa ingon nga na-depress jud ko, pero let's say nga naglisod lang og kuan, sink in sa kuha nga nakakuha ko grado nga 2. So, sa among range karon that is 75 to 79, and ako siyang gi-calculate, ma-fall jud akong grado sa 78.9 or 79 gika 96 nga grade natagak og 78.9. Ingana kada ko ang nabawas tungod lang sa isa ka quiz nga wala na ako na submit. Yeah. So, dako jud kayo bawas kay tungod isa lang po jud ang amuang quiz. Maayo untag kanang dagag quizzes, so ma-divide jud unta ang kadtong percentage sa quiz namo sa ako ang grade. So dili dako ang mabawas sa ako ang grado if dagan mi quizzes. Pero unsaon ta man, isa lang jud ang quiz namo, isa lang pud ang mga assignment, and the rest kay mga exams. Kana lang, dili mo siya failing grade, pero wala, sayang lang ang chance na ma-dean's lister. Tapos kanitanan namong gihaguan kana ngani. So kanitanan namong gihaguan kay wala gipapasa. Supposed to be dapat personal ni ihatag. So wala niya gipadayon kay tungod dili lagi daw sugtan. Hindi man untag kanang scan na lang. Scan niya ipasa sa iya ang butan na niya ngano. Karon so kung makita ninyo, taas na kayong buhok and nagkadugay kay igang na kaayo. So this day, naisipan ako magpagupit na jud, like magpagupit na jud ko, magpamubo na pud kog buhok. So stuck pa ko between skinhead or kanang army cut or something na 2x3 basta ingana. Gusto mo guro nga kanang bagong tubo jud. So kana magpagupit na ako karon nga adlaw. Kung mahuman ako ning exam namo, which is monologue. Kani nga exam kay naglibog ko kay monologue pero gigrupo me, and na may kanya-kanya nga role. So ambot kung monologue ba jud ni siya or role playing. Pero yeah, monologue man daw. So yeah, karon mo pagupit ko. Ready na mo guys? Ready na mo? 1, 2, 3 So muna niya akong new look. So kung sa tanong ninyo, mas limpyo na ba? Mas okay na ba? Mas gwapo na ba?
So plano na ko magpa-upaw jud like skinhead or army cut, basta anything na kanang matanggal tanan and start a new hair. Pero napag-isipan ako nga basin lain tanawon or dili gid angayan sa ako ang ingana, so nagstick na lang ako sa ako ang usual nga haircut, which is kani, so tres ang likod ug ang kilid and then gipamubo lang diri So mo lang yung usual nga haircut. Well, daghan jud sa inyo ang gaingon nga hugaw jud kayo tanawon ang long hair. Okay lang, mo agree ko tinuod jud nga hugaw tanawon somehow ang long hair, pero ako pod gusto ko personally magpa long hair jud, pero wala jud igang jud. Alright, so anyways, ka-remember mo sa akong previous vlogs nag-order ko aubad sa nga jacket, and then nag-order na pod ko Fukuroda ni jacket para sa akong igagaw, and karon nag-order na pod ko og Karasuno nga jacket. Alright, so guys, diri ang Karasuno nga jacket, which is kani. So, dara makita ninyo ang ICS nga logo. And then ang mismong naka-embroidered nga Karasuno Volleyball Club syempre in Japanese. So, ang naka-nice ani nga jackets kay since nato sa Pinas, so igang dili kayo nato magamit ang mga jacket, but kani nga jackets kay nipis siya. So, dili siya igang sa paminaw inig inyong suoton. Pwede kayo ninyo ni gamit-gamiton when so mo siyang itsura inig suoton. Sakto ra jud siya. Dili siya guot. Napod mo pockets dire, which is nice kaayo. So kung for example manlakaw mo and gusto mo moadtog lugar nga gusto ninyo na ipakita-kita, so nagaplano ko nga magbaligya og mga ingani. Nagaplano ko nga magbaligyag mga ingani. So kung interested mo, ingna kunin nyo, comment mo sa baba kay para makabalo ko if tagan jud ganahan or sadyang ako ra jud ang murag ganahan og mga ingani nga jacket. So yeah, kana guys, I think that's it for this vlog. Unta naganahan mo somehow. If you like this video, make sure to give it a big like, and also don't forget to subscribe kung wala pa mo nakasubscribe para alam na. So kana kita-kita ta sa next vlog nako. Bye!